guys. Karong adlaw guys, moadto mi sa farm ni Ma'am Helen Cabatos. Aron sa ingon pag lantaw sa iyang mga tanom didto guys. Kay nagkadaiyang mga tanom didto sa farm ni Ma'am Helen o kini amo kining tan-awon. Kay gusto pod mi guys og kanang magsuroy-suroy sa ibabaw nga parte nga bahin sa lungsod sa Valencia. So ato ta sa bayan sa farm ni Ma'am Helen guys. Nining tungura guys, nagdaganan ning among sakyanan padung sa Taytay. Ang iyang farm guys naa sa Taytay. O kauban na mo ani si Ma'am Helen, yang mga kauban sa simbahan, o si Ma'am Flor, o si Ma'am Amy. Di lang ako nganlan iyang mga kauban guys, kay wapog ko kailaning uban. Mao nga di lang nako ni sila nganlan. Basta kini sila amo ni silang gikauban karong adlaw. Duol na tan no. Murag mao naman ni. Mao naman eh. Uy, isod ni Maxe? Sud man okay. Yeah, unsa? Okay ra kay kuan man mo man limit man. Kasi deket na pod na namura. Sige ta ka bisin ka istorbo. Di luwag na, o di. Maambakan ba dai? Okay na dire. Ada nang ilaw mo sa kasak. Araw si Calder. Wa man mo dako ini mong kasada ini. Ha? Wa man mo dako eh. Ada ganda. Kampiyan. Kinsa ni kahoy? Kawat? Kinsa na dilita man ang nagda? Kung gidala ka basi isuot ba? Matusok yung tao mo talinis malilig ko. Usok po Galong. Kuat kay tagaagin. Pagdali. Ora, dali ka karuba. Kasong pa. Kaway ka. Sige sige. Dili na lang tungkol ha. Ay ini ni kuan. Guys, niya na jud mi sa farm ni Ma'am Helen Cabatos. O amo jang nakita guys ang iyang mga tanaman aning dapita. Klase-klase jud guys. Aduna siya talong. Nainganyo ko sa talong guys kay
Daghanig bunga. Unya nibuwag ko ani sa panon guys. Sila ani si Ma'am Amy, Ma'am Flor. Tuan ni sila sa Pinoy-anan jud ni sa pahulayanan jud ni Ma'am Helen. Pero ako guys, nibuwag sa kuspanon kay ani kuha sa ko og mga view diri sa palibot kay basig tanto na mong istorya unya og malimot na hinuon ko nga pagkuan sa mga views aning dapita. So padayon ko ani guys, ako jud ning gi kuag view. Gilibot-libot na ako akong camera guys. Daghang saging po yung mga tinanom guys, mga prutas, mga mais, mga balanghoy, daghan po ni siya guys. Aduna jud siya ay maisan guys. Dako-dako po niyang maisan. O mura man ni og yellow corn man tining maisa kay puwa magda kuan stock. Tilaubo na ni guys. Pero wa man kay gayon ani pagpanguha og kanang mais ani kay nalingaw mi dito sa sud. Wa mi kahuna-huna ani guys. Nga unta to magtilaob mi or magaanag. Aning dapita guys, makita nato ang view sa mga
nagkadayang barangay sa lungsod sa Valencia. Makita ang dagat. Makita ang bukid sa Valencia, guys. Arang kuha ang hangin guys. O lahi ra jud dito sa ato ang dapit nga polluted na kaayo. Aning dapita guys, presko kay ang hangin. Layo-layo na ni sa iyahang balay pahulayanan, guys. Buwag lagi ko sa panon kay gusto ko nga mokuha og mga view sa iyang farm. Ang iyang mais, guys, sang giuno naman agi gisilungan nig mga okra. Dunay okra ani guys. Duna na po'y ubi. Kag ma-harvest na ang mais, naa na po'y gatubo nga okra. Okra og ubi. So dili kapoy ang pangumani dya kay sabton tingali nga harbisono na ang mais, gisilungan dadyon og kanang okra o ubi. Uy, jamu banakon ini. Lapan juga. Ako lang ipahibalo guys nga aduna na YouTube channel si Ma'am Hilin. Ang iyang YouTube channel guys, The Rock of Salvation. Mo na iyang channel guys kung kahigayon mo guys or higayonan jud nato nga mutan-aw ta sa iyang YouTube channels kay makakuha kita og mga maayong pagtulunan parte sa ato ang Pangginoo. Butong jud ni Jol? Ato ning lamawon ron? Di ba lamaw lagi nga kuan? Okay, wa dyan mo may kuhan. Kanang bahala gud kay kanang natural gud kanang mga ingredients di naman na mao. Oh, di na mao ng ingredients. Tangag ka may og anang condense. Kuan na kanang Pwede lagi ka na. style. Pwede ba ang lingkod? Kani ba Maxi, og ika na og dire kay ron ani ma. Ate na inaog.
Atong hinluan kay atong palaagon sila ari. Gwapo gyuta din hino. Ha? Gwapo ang yuta. Nagwapo mo din pulso ane. Wa magkuan, way fertilizer na. Na. Nagihapon no. Papatay sa acid lagi. Kay og acid pud kaadyo ang yuta. mo din kay nito dera. Bunga na. Dili mo na kay Mito ya, di mo na kay Mito. Sabi nga ni Star Apple. Dili. Unsang pod? Ito. Dariya. Kay ba na jud ko nimo. Brad, kay ba na jud ko nimo. Kay Imo man jud supay lain. ama ujud. Mao jud. Ang kaya. Dariya. Hinluan na to kay lami kay ano mag-study si Mang Hilim lami mag-study si Jani. Magbatak sa lubi ba? Uy, saan man yung buwakal ay? Kari sa injo ha? Manig ka ng sinsisyon? Wakay saha ni Jol. Mao lagi na, lami ni ikuan ha? Oh, nya na gihigsaha. Bao dili ba na siya kuan-kuan sa ilalom? Kanang nami Tingali na siya. saha na gida lagi. Kambo kay yuta. Bago na sa kitanong. Lagi angayan Wapo na buwan. beautification. Gita na skuan. Tawang. Kamu po nananom aning saging Jol. Kamu po nananom. Tinanom nila sa kuan. Sabi mo mananom ani. Kaya kamatsi na si Maxi mananom ani. Sabi sa kuan. Maxi. Kani good. O kani si kuan Brad. Si Jera usa ni di ay. Adi ko bukatabangan. Hilin. Kami mananaw kamuti, Brad. Hilin ko gita ang mais los. Kato. Naapa sa rip ag mais na among gida. Mapa. Naman good. Lami lang kalahi. Trabaho mas kalaki. Kanaling. Ay, kamu manggara mo ha. Ay, watak ka pasalamat sa atong driver. Lah, pamaak. Yoy, yoy. Dai dog, tari dako. Big dog. Welcome to our palace. Ah, Maxen.
Ay, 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 akong bisong ma, kunan. Ka. Hala nga gusto di siya mo ko ana ha. Sige mo kiniban na, ugat ko na utang na to.